Diha kay Marcel Kalapong, Pastor, maayong gabi diha ug sa tanan nga naminaw sa imong programa. Pastor, follow up ko. May tungod sa tanang nagasimba sa laing adlaw. Makabaton ba sa kaluwasan, Pastor? Masilni ng Malungon, Sarangani Province. Makadaghatog ibalik-balik igsuon kung pagsimba ang isgutan mahimo nimo sa tanang adlaw. Makadaghan ako ng ibalik-balik. Kay, bisan kaming mga SDA, nagsimba mi kada adlaw morning and evening worship. Simba mi sa buntag, before mo ato sa buluhaton, nagsimba po mi pagkagabi. Kada adlaw gina. Apan, doon nami gitawag og pinasahi nga adlaw sa panagtigom aron pagsimba gitawag congregational worship nga ikapitong adlaw kun adlaw nga igpahulay Sabado. Usar gyud na. So kung magsimba ang tao sa tanang adlaw, walay supak niya na kay nagsimba man sa tanang adlaw. Pero kung iyang isipon nga ang maong adlaw maoy pahulay, nahimo nang napuli sa adlaw ikapahulay, diha mahimo ang questionable mga isuon nga kahimtang. Kay wala mangyoy gitudlo sa Biblia nga dunay lahi nga adlaw nga ikapahulay nga mahimong pahulayan og tawgon nga congregational worship sa katawhan sa Dios. Adlaw raman gyud nga Sabado sumala sa Biblia kun ikapitong adlaw sa napulo ka sugo nga gilatid sa balaang kasulatan. So kung ang tao igsuon iya nang isipon na kanang adlaw mo na iyahang gitawag pahulay og panahon sa pagsimba nga yang himuon nga puli sa adlaw ikapahulay, tawgon kana nga pagsimba nga walay kapuslanan o kawang nga pagsimba. Nganong kawang man kay dili naman na sugo sa Ginoo kun dili sugo naman kana sa tao sumala sa Marcos 7 bersikulo 7 ug 8. Ug kana nga pagsimba igsuon mahimong kutob lamang sa baba apan wala sa kasing-kasing. So para masiguro ang atong kaluwasan, magahimo tas pagsimba matag adlaw, buntag o gabi sa atong mga family worship, apan doon natay hiniusang pagsimba uban ang pagpahulay sa ikapitong adlaw. Sumala sa Deuteronomio 16 bersikulo 8, panimba kamo sa ikapitong adlaw. Ug ayaw kamo pagtrabaho nining adlaw sumala sa sugo sa Dios. Giklaro ka na sa balaang kasulatan ay duhop na sabtan, nakuha ang punto nga sa tibuok semana gikan sa unang adlaw hangtod sa ikapito makahimo tas pagsimba morning and evening apan duna lamay usa ka adlaw nga igapahulay nga mao ang Sabado nga gihatag sa Dios ang katawhan din ato kining pahulayan sumala sa Biblia.